Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigihapon ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit jud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadas o sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Kaday. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo, si Kaday. Usahay kining tao og masuko, dinanas pangidaron. Ang uban, ingno high blood. Pero kini akong bana, ambot unsa gyud ka ni siya, kay di pa ni siya high blood. Unya, di sa takaingo nga tiguwang na kay 40 pa man ni siya kapin. O kung nganong na problema ko ani niya, ingon manggod ini ang mga panghitabo. I finished crying in the instant that you left. Touch me like this. Kaday! Ay, Saan may mga bulingon dali, ha? Para display na eh? yay, wa na. Ni-incre nas tumas. Kaday! Nana, oy, kadiyot sa! Unsa na tisumpay ito akong kanta? Oy, kalimut pa ita ni tawhana. Ay, bad shot ka rin. Kaday! Ita yun, hubag-hubagan ta pirmi ani niya. Lagi na anak kadiyot sa! Ay, tuon sa to na akong parawbi. Aron makasabot ang unsay gipati ani niya. Ah! Hala, nang hagis ng kanahan. Lagi kadiyot sa! Unsa, Dok? Musta ka karon? Saan may mga bulingon dali, ha? Nga nung naaman ni dali? Para display na ni mo? Dili, oy, may magdaninda ko ukay-ukay nga wa man. Nga niya nung naman na din eh? Ay, manglaba man tagod ko. Akong gipahimutang diha ang mga bulingon. Kay ako nang labahan. Wa malagi ka malaba lagi. Unsa man ako paglaba nga pa may agas ang tubig. Mo na nga samta naghuwat ko nga mo agas nagkatakantalan sa ko. Ang masag magkuso-kuso ko diha nga wa may tubig. Ikaw ko nilaba ko nga may tubig, be. Makahimo ba ka? Ikaw mo lusot juga, ha? Kalma lang, chillax, laban bitaw na, relax. Pasapoton juga ni mo! Ngano mo sapot-sapot, masad uroy ka, oy? Amot! Oh, awar yung tawhana, iksit lag kalit. Pagkadilikid masabot, pagkakidort yun. Nawon sa patumbana ni mo Kaday. May dako namang tingog at tuhan, magsinggit-singgit man to. Da, gidugo tingali to, tay. Unsay gidugo? Murag babaeng gidugo pa, pero may gisapot. Unsa ba sa gisaputan niya? Nakakita na ko siya sa mga bulingon nga nada sa lagoy. Nagtuos siya nga wala ko hipusa. Pero ako gipasagdan, oy, maontong gisapot. Ngano nga masanin mo gibultag ang inyong mga bulingon? Ay, manglaba lagi unta ko, tay. Pero wa may agas ang tubig. Di ako sa gibutang dito. Naghuwat ko nga mo agas. Masama na ako paglaba og way tubig, tay. Nawon niya? Ay, mo to, nasukok kalit. Porbida ninyo. Pasig ma-high blood ang bana ni mo Kaday. Ay, ambot lang. Di man ta na siya hinga og baboy. Buwad may pero yung pangitaon untaan na. Posibleng high blood na kay maka-high blood mo ng buwad. Ha? Makahibat ang buwad, tay? Pacheck up ng bana ni mo kay basig na high blood na aron makainom ng tambal.
Wasig tagaan na sa maintenance. Pasik up corona. Mao sa nay nasud sa kong una-una nga basig high blood ning akong bana. Mao na nga dali kay musakang iyang tingog nya masuko bisag waon saa. Mao to nga pagkagabi ana akong gitiming nga bugnaw ang utok sa akong bana aron pakigsultihan ako siyang magpa-check up ni. Unya to, Sabak ka nga rin. Sabak ka nga rin. Sabak ka rin. may kay bugnaw ang una-una sa akong bana. Sabak ka rin. Nagkanta-kanta. Sabak Maayo ka ang rin. mood. Sabak Ako ka pakigsultihan rin. ba yung sige ni tatay, Sabak be? ka rin. Sabak ka rin. Dong, Sabak dong. ka rin. Balik-balik lagi na imong lyrics, dong. Ali, dong, may pagmuhunong ka. Dali, di pa ka matog? Ikaw ba? Kita ka na katakanta ko dili. Pakatukong ko ni mo. Ay, nisaka na pong tingog. Ay, nangutan na ramang ko. Sa Lex Pino. Pasensya na. Kining dong Tomas. Ayaw lagkalain dong ha. Doon na lang ko isulti ni mo ba? Ayaw kasuko dayon, good. Ay, wama ko masuko. Di ba, kay, kanang, ang ako ba, musaka mong guna imong tingog dayon, mura kag nasuko ba? Mao ba? So man ang isulti ni mo. Kuan dong, kanang, unsa kay maayo og magpa-check up ka kay, pasig high blood ka. Ano man? So may timaylan ni mo nga high blood ang tao, ba? Kanang imong pagsaka si mong tingog, bisag gamay ra kay hinungdan, dali kay kang masuko. Mao ba? O dong, pa-check up ta. Kay para naman gihapon na nimo, di man na para nako. Para masiguro na to og high blood bagid ka o di ba ka high blood. Kay kung high blood ka, maresitaan din kag tambal sa doktor. Kilisubit ng high blood, inig atake ana. Na, duhay imong kapaingnan ana. Kung di ka mamatay aw paralyze ka, hiwi imong bakba, di malihok ang katungas imong lawas o unsa pa diha. Mo nang mas maayog yun nga maatiman kag doktor, matanaw ka, ma-check up ka, para kung unsay resulta og high blood ka, may tambal na ka, para dili ka mo atake. Unsa man? Ug makuyugan ti ka? Pa-check up ta? Ay, sa. Asa mo ito pa-check-up? Pero na kong ampo nga dili unta siya masuko sa kong isulti niya og dili ma-high blood. Maayo kay okay ra pud siya. Mao to nga pagkaugma, gidaday na ko sis doktor. Oh, dali, lingkod mo, lingkod. Lingkod. Kasi pa-check up ninyo? Akong bana, dok. Unsa man ka? Kuan lagi dok oy kanang dali kay masuko ba. Ay, Maninghag diretso oo. Bisag gamay ra kay ginungdan makuyawan ko. Mo nang niingon man akong tatay nga basig high blood siya. Mo nga para pagsiguro ako siyang gidadin ni dok aron kun high blood man pud ni siya at least maresitahan day siya tambal bas high blood. Oh, di ba? Dali, sir. Examino ti ka, sir, kadiyat lang sa... Ang imutan na ako ba? Unsa mga, dili ba magsakit ang imong tangkugo? O maglabad ang imo? O, dili, mandok, okay raman ko. Imong mata, klaro ka. Di mo hanap ang imong, di mo hanap ang kalit. Dili, man sad. Di ba di kay nga og baboy? Na, mamo. Away mo kanilagit akong asawa do, kay pagsigil magpalit og baboy. Dili mo kayo kuhinga ako ng baboy. Mo ba? Kadit ba atong bipihan sa kadiyot ba? Para may bawaan na to. Di ba taas yung dugo? Di ba ka-high blood? Sang to kong bibi ha? Hadi ara. Ato bibihan ha? Nambi mo bukton be. Palihog ka na right side. Oh, dok. Ayara, dok. Okay. Relax lang. Ay lang pangusog. Ay, nang luspad mo ko kadiya dong. Huwag kiyon ka, sir. First time ni mo nga BP. Sulti dong, ina nga first timer ka. Uy, first time rin ni mo, sir. Kaning BP, ha? Murag, luspad lagi kay ka. Abi mo ko na kong injeksyonan ba ko? Hindi siya ka. Kita ug kag dagom nga naa sa imong kilid. Oo, abi na ko, kitang ko ng dagom. O lagi, dako arba ng dagoma taon, ha? Wanay labot. Dako sa doon ng dagoman, sir. Ay, dok, mura man nagpareha sa kadak sa alambre nga mo hayayan, dok. Umaw ba? Ay, para magudan sa magkuha og tubig sa baga ba? Oo, mao ba? Kuya, uwan sa kanila. Mau ba? Iyon na. Okay man yung dugo, 110/90. Okay naman na, normal naman na. Di mo ka high blood, di man di high blood, sir, ma'am. Oh, normal man yung dugo. Unya nga nung dali mo gani siya masuko, mamanghag diretso niya sa puton dayon. Ay, dinanas panghidaron. Kung magkaedad ka, irritable na yung ka. Pila edad rin mo, sir? 40 kapin ba manggulog? Basig maog yun na imong naandan, sir, no? Kanang manghag yung kagditso. Na, may tao nga inaanak yun. Saman, masuko lang kalit ba? Nakakailaing tester diha, dok? Ito ni mo si umbahan na, ma'am, radyo
radyong guba kay kinahanglan tester. Dili ba ka ng para BP, Dok ba? Di man ganin di man iguba ko ang BP, ma'am. Gikan galin sa gawas, yung mercury pag yun eh. Yung ano, dili mo na mutugas tinuod. Unsa man na imong BP? Scammer na, Dok. Butang dia mama. Imo butang-butangan na akong tester nga. Mahal pa magaling ni imong bana, ma'am. Mahal magaling ni mo? Dok, kalma lang, Dok. Ka-high blood ba ni mo? Oo! High blood ko! Gagot ko! Magbuot mo! Gusto na kami, doktor! Taka na magsulti na! Day ka, day. Tana, day. Manguli na lang, day, kay murag ang doktor may high blood, ani, day. Day, manguli na, tara. Ay, usa naman Ay, tay. Usa may resulta sa inyong pagkonsulta kang Tomas. Normal man yan dugo, tay. Usa yan. Normal ra yan dugo, 110/90. Mao ba? Oy, kalibog ko na. Naglibog sa bitaw ko. Kalit siya kasuko, mamanghaglag kalit. Unya, normal raman. Usa nas mga mailhan nga kanang bana ni mo high blood na. Unya, lagi unsaon nga ang BP, normal raman iyang BP. Okay man iyang dugo. Basing to kubaon ang ilang BP. O dili ba? Basing dili ka mao mag-BP to siyang doktor. Hala, oy, di good taon nga ang doktor manggid mo hindi BP niya. Unya, di sa kuno to guba iyang BP kay bag-o kuno to gikan patos gawas, mahalon. Mao bitaw ang doktor na hinuon ang na-high blood kay nasuko nga giing ang gubaon niyang BP. Ang doktor na hinuon ang high blood. Oh, pero ti suko mo to nang muli na lang mi. Ay, Ginoo ko. Wa mo mo suway og laing klinik. Laing doktor ba? Wa. Ay, may pag nisuway tinuno basig na ay doktor nga, basig sa doktor, mang doktor may na diferensya ba? Pwede di ay tayo mo, kuan mo duol og laing doktor? Kanang naas iskinay. Ha? Kanang naas iskina ba? O, kana siya. O, kanang naay klinik bitaw das iskina. O, Diha bitaw mi. o, niya. Kanang nasa iskina nga klinik tay doktor mo nas mananap. Bungot sa ito mo lang. Wata ka magkagdas mag-uwi. At to pa-check up sa barangay hall. Kaya naay doktor diha. Health center. Naasay nurse. Lakaw pa BP mo dito. Na, ayaw na lang, uy. Ayaw ayaw na. Parehas lamang duha sa imong bana. Pulos mga waibot. Ato mo pa BP sa health center. Gipaato dayon ming tatay Panyong sa barangay kay basin og naay doktor. Mao nga ni adto dayon mi. Unya to? Ay, usa ang ato na mo. Usa na may resulta. Tay, mao gihapon, normal ra ang iyang dugo. Usa nga. Ojo kasabot ani tay ay. Kaduha na, pulos normal ay ang BP, okay kaayo. Uy, unsa mang pagkaunsa gusto, ang mayo ni mong buhaton kaday, no? Kung masuko gani ng imong bana, dadadayon sa health center, ipabipi dayon og pilay iyang dugo. Unsa tay? Huwata nga masuko ang imong bana, kanabang sa puton og maayo ba, o niya maglagot og maayo. Unya? Og masuko na gani, maglagot na gani, dadadayon sa health center, ipabipi dayon og pilay iyang dugo. Kay basig high blood lang, og doon na siya'y masukan. Aw, dat-on ako siya kung sa puton siya o maglagot siya. Kanal na lay buhata, ay nagduda ko na ng imong bana. Basta matrigger na gani ang kalagot, bahay bladong maayo, mao nga, delikado ka na. Uy, Ginoo ko in town. Maayo! Naitaw! Maayo! Unsa man ko diri? Unsa ko diri? Unsa tanong mo nako? Unggoy ko? Uy, patay. Na-high blood na sa stomach, Taro, tay. Ay, kadyo sa tay, tuon ako, tay. Sige kag sampit tayo. Mga bitaw. Huwag kag kita na ko. Ay, sorry, sir, kakita man ko nimo, pero abi na ko pustikan gabarog. Ano man na, oy? Dog Tomas, naunsa man ka dong? Na-high blood naman sa ka. Unsa high blood? Ha? Naibaw ka, di ko high blood. Parehas ang maruhala. Kungong ko ng unyo, ro po ninyo. Day, unsa rin ato ni mo, day? Miingon ra gani ko nga ayo, nya, labay tao. Suko magkakalit. Hanggang.
Huwag ka kita ako. Diyan ko si mong... Ayo. Diyan ko si mong kilid. Huwag ka kita ako. Nagtuo lagi ko nga pusti ka. Hol ka na. Tunawal kinsa naghalal na to. Ninaw ni mo eh. Ha? Mas mura pang gani kagnaon sa iyong buwang. Zaman, ha? Taruhat. Laruan tao. Huwag ka... Kahit kailangan na karugay sa kasukaron. Day, unsa day ato nimo day? Ko ang gisugo ko sa kumbana ba pagpaningil sa utang. Ha? Kisay utang? Kisang utang? Kini kang samot. Unsay samot? Oh, nabali, samot. Kung andi ay ka ng, dili day samot, oy. Gisugo ko sa kumbana ba, si Pedring, kay utangan man nisto sa kumbana. Ay, kung muda-muda ang eksulti, ha? Kay wa, yung kumangutang. Ha? Wa, kumangutang sa mga bana. Mga ko kailan ang bana na yung kinta, ha? Ikaw tarong, ha? Sa may gusto mo, ha? Gubtong taray. Dong, kadang. Nasuko na ka, dong. Dong, tumasta na, dong. Ato tas barangay health center. Pabipi ta, dong. Dali tayon. Unsa? Perting kubutan na mo dito sa barangay hall, kay dito naman hinuon na suko ug maayo akong bana, gipagkasab-an man niyang taga health center, wa gihapon siya bibihi. Unsaon man ni taon ni nako siya, uy. Di siya high blood pero nganong dali kay siya masuko? Sa puton kaayo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Kaday. Congratulations sa si Kubil, hindi mo daw. Kubil, nga wala to madawa to sa po sa'yo. Kay nilakaw ka. Kay nilakaw si Ate Pres. Kubil, di lagi tumubalik. Mao yun, Ate si Jen. Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kayo sa inyo ang padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate. Unya palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Mao na, lami kay na atong gumon ang Tistipus Cracker, kanang OBM Special o kining Paulitos Macaroni Crunch, lami kanon niya, Diamond Yema Special, lami o gumon. Kining Tasty Fish Cracker, ato aning sum kon magsatsata. Mga bata, padayon mong inom sa atong ang Don Pepe Tablia. Kay mao nay taas ang energy, happy gyud kay kakon makainom ka samara sa pagadto nimo sa Happy Mart waluna kulon tabunong ug maktan. Ate Pres, Okay, ang sendo dato karon adlaw. kisa si Kaday. Kaday. Ya si Inday Si kaday. Kaday. Kinis kaday Ate Pres problema si bana nga si kay High blood. blood kayang bana, sige. Si kasuko. Unya dapat check up sila di man high blood. Pero ngano mo nagitaw irritable. Oh, kuan dali mo flare up ba? Dali mo flare up. Dali mo nuyo. Mao na imong bana day kaday. Di gyud nang kalikayan niya hindi kay sa pa-imnon para nimo na kay tablitas ka nang para pakalma. Bata ari ba kay murag suwito kaning mga medicine kay eskwela mo pagka doktor sa una. Oh, nag-eskwela na siya. Ikaw nga sa skill ba sa animal bite? Do, Di eskwela ko sa animal bite. doktor data ni siya. Bam, unsa may bay mga tablitas or mainom ka nang makalma ang ato ang dugo or high blood or unsa ba niya? Dili kayo ko mo komentaryo ini kay murag kini health problem ang punto medikal. Bitaw si Pero dito Dr. Rene kita to. Dito sa doktor, pila man ka doktor ang ilahang giduol. Usara siguro bam kay wa man sila lang giadto katur man doktor nya ni. Ano wala isang doktor, katulong mo usa to sa eskina. Oh, katur man. Katulong sila dong-dong, di maurga po sa kititugan. Inyo sa may patambalan niya, yung pagka-high blood, yung Kanang dali mo flare up Ate Pres. Dili mo na, sa na dugo. tambalan na. Kamuta baka mo bitaw. Pero kanang anxiety na may para Anxiety, pero kalma or unsa basi pero kinaiya na gani na gyud sa tao nga dali ra gyud siya manuyo, dali ra sakal dugo. singka, ana ba? Oo. Na may tao ana good. Mag-andam na siya masking tip dong. Oo, kana. kana. O di ba kanang packaging tip. Buni ni ba? Oh. Manakal man to. Mayo na draw. May Ganyan. Ano ba? Pagpa-BP nila dito sa doktor, normal. Pag adto sa barangay hall, normal. Muna naglibog mo to ni tambag ang iyang amahan, nga atol di kuno nigsaka siyang sapot, idali pagpa-check up mo to gingon timing. Aha. Oh.
Kay ako sa ako ang analisar, normal man ang iyahang BP. Pasig kinaiya gyud niya ka ng maningka na may Kinaiya tao nga maningka. Kinaiya gyud niya. Kinaiya lagi. Oh. Kaya naapoy tao ati pres nga bisag perti ng sukua, gamay gyapog tingog, hinay gyapog tingog. Oh. Kalma gyapon. Tingog kay bawa na suko na. Mao na. Sundo day, kasi pa nga niyang napadari dro. Kaday. Sunod kaday. Debit kay tao nga hinayon kay Goliath, mo kinaiya niya, suko na kayo kasi nga. Unsa man niya ato ning sukmagayon? Ana, mo na. Tingnan ko na. Nindo ta, inano pag tagadala dito istorya. Ang tagadala kita ti pres. Pati yung tika. Mo anaro to sila. Mo ba? Simple kayo. Adalas tagatuan mga na samahan, maglingaw-lingaw tagtag sa kadagang samahan. Nahinay na kayo to, pulugan na mo na sa kustiyo. Kalma ra kita tagadala kalma kayo. Paktay din na. Kalma ka na. So, unsa man ba? Ang ako lang ane kay ang imuhang bana bisag asa di magipabitihan normal ra man gyud. Normal gyud. Oh, normal ra man gyud. Ato sa barangay hall, sa health center, normal. Oh, pero kato lang doktor ngiduol dili man to masayop kay. Sa imong good Goliath naigingon nga ang gigamit nga aparatos bakakon. Ako manghod high blood na akong manghod. Nga. Ug magpabipil ni sa samot sa high blood muna palam yun sa tablitas kay mahadlok siya ng pislit-pislit. Labi na bakso na ganig hugot. Musamot siya kahadlok, musamot siya high blood. Lingkod lang sa dito manang o kaya wan sa naging siya. So muhugot na gani mo high blood. Musamot to kataasan niyang BP. Pero may high blood yun siya. Oh. Karon. Normal man ang imuha, ari na lang tas kitawag og kanang kung may lagi kag mga doktor nga tunduolon, gitawag mo sila doctor of the flesh. Ari na lang tas laing doktor Goliath, nga wag gyud maka masayop. Kada di masayop yun. Kaning gitawag og doctor of the soul. Okay, nga atong lawas kuan man lawas og kalag, so lawas doktor og soul di apod. Ari ta sa doctor of the soul, Matthew 28 verse 18. Biduol si Jesus umingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Kanina lang siya, kay waritat Ginoo, kitawag mo siya doctor of the soul. So, dito ang final. Ihangad na kada kuan, kada singka sa imong bana, pwede magmingon ka nga, in Jesus' name, mabugnaw tayang balatian, Ginoo. Manalang ka silently. Unya, pag-practice mo ng kuan, ma'am, kada 3 o'clock sa kadlawon ug makamata na mo, o di ba 3 o'clock sa hapon ka nang gingon og chaplet, kada bitong prayer sa rosaryo sa kaluoy. Divine mercy. Kanang basin mabugnawan pud siya kay unsa man ning kainay to siyang og maubag yun na. Pero para na ko Goliath, ang importante nga normal lang yang BP. Magunsa mag hinayon kag tingog, pretend mo high blood ha. So kayo. Pero karon ay pag-record natong naulpot at mong likuran at kung kuyawa. Uy! Nakita ni kag uko. Yan, high blood ka? Walo kuyawa ko pa. Amin ako karon at tagat si Goliath sa likuranan. Nayukok. Niukok kong ako. Salamat ako na kasi manon. Kung ako ang pasultihan.